Maayong buntag mga igsoon sa Ginoo. Dalagan ang Dios nag-iisa nato karong buntaga. Aron sa pagsimba, pamalandong, pagdawat sa iyang mga pulong, hindi labi na pagkinabuhi ni karong buntaga atong sugdan pagsaulog ang Mission Emphasis Month. Isip usa ka panahon sa pagpamalandong sa tawag ni Jesus, isip iyang mga niluwas tinubos aron magdala sa iyang maayong balita ngadto sa uban. Mga igsuon, taliwala sa kasamok sa kalibutan, sa pagdaghan sa panginahanglan sa pisikal o panginahanglan sa espirituwal nga kabag-ohan. Dila nato ang atong katungdanan pagdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa tanang katawhan. Apan usaon nato pagdala sa mensahe sa paglaom kung kita mismo wala magpuyo subay sa iyang kabubuton o sumala sa bagong kinabuhi nga gihatag ni Kristo. Ang teksto karon makapadasig ug nagapahimangnok kanato mahitungod sa kabag-uhan sa kinabuhi. Usa ka kabag-uhan nga mahimo lamang pinaagi ni Kristo ug angay gayud nga mapakita sa atong kinabuhi samtang kita ania dinhi. Kita mga misyonero sa atong kaugalingong panimalay, komunidad, simbahan ug nasod. Apan aya kamo padayon ato sang balikan ang historical and biblical background sa Colossians 3:1-11. Ang Colosas, ang sulat sa Colosas, gisulat ni Apostol Pablo samtang anaa siya sa bilanggo. Possible na siya sa Roma ug gi-address niya kini sa mga Kristohanong nagpuyo sa syudad sa Colosas, usa ka lungsod sa Asia Minor ug karon mao na ang Turkey. Ang mga Kristohanon didto nagsugod og kalibog tungod sa mga sagol nga mga tinuohan, no? Adunay mga paganism, naay mga Greek philosophy ug mga Hudyong pamalaod. Gitubag ni Pablo kini pinaagi sa pagpahimundom nga si Kristo igo na. Wala nay lain nga gikinahanglan pa. Apan kung kita gipakabuhi sa uban kaniya, kinahanglan usab nga makita sa atong kinabuhi ang kabag-ohan ug ang pagsunod sa iyang misyon. Ang main message lamang nining tekstuha, nagpahinumdum gayud nato, no? Balikon ko pagbasa, busa tungod kay gibanhaw kamo uban ni Kristo, pangitaan ninyo ang mga butang nga naa sa langit. Ibulag ninyo ang inyong kaugalingon sa daotang kinaiya. Ug nining atong mensahe karon mga kaigsuonan ko nga naminaw diha sa kahanginan o diha sa social media. Adunay tulo ka punto ning atong pamalandong karon. Una, pangitaa ang butang nga langitnon. Alang sa kabag-uhan ug alang sa misyon, pangitaon ta ang mga butang nga langitnon. Ang misyon nagsugod sa
sa kasing-kasing nga nakatutok kang Kristo, dili lang kini pagbuhat o aktibidad, apan pagpuyo uban ang walay puas nga pagsunod sa Dios ug ilabi na pagpaningkamot diha sa pagpuyo sa gingharian nga giandam sa Dios. Praktikal nga paagi mga kaigsuonan. Sugdan nato ang adlaw sa pag-ampo o pagtuon sa pulong. Ayaw kalimti ang misyonaryong kalihukan magsunod sa magsugod diha sa atong mga kaugalingon. Ikaduha, isalikway ang daang kinabuhi. Diha sa verse 9, nag-ingon, patya ang inyong mga yano nga tinguha, dili mahimo nga magdala ta sa kamatuoran kon ang atong kinabuhi puno sa pagpakasala, kahugaw ug kasina. Ang mga butang nga kalibutanon kinahanglan isalikway diha sa atong pagkinabuhi. We need to evaluate ang own nga mga own doings diha sa atong mga kinabuhi, unsa nga mga pamatasan ang makababag sa atong pagka-epektibo nga sulugoon, epektibo nga katawhan nga gisaligan sa misyon sa Dios. Ug magapaningkamot kita sa pagbuhat o pagsunod sa iyang mga kasuguan. Third and lastly, isulob ang bagong kinabuhi diha ni Kristo. Diha sa verse 10 to 11, ug isulob ninyo ang bagong kinaiya, ang Kristohanon usa ka bagong binuhat. Ang kalainan sa atong batasan o pagkinabuhi mahimong pinakamaayong ebidensya sa Ebanghelyo. Ipakita ang kalinaw, pagkamapalubon ug paghigugma sa imong silingan, dili lang sa pulong ang misyon, kundi ikinabuhi gayud kini. Mga igsuon, ang misyon dili lang trabaho sa pipila ka tawo. Kitang tanan gitawag ug ang unang mission field mao ang atong kinabuhi. Kung kita magpuyo nga walay kabag-uhan, dili epektibo ang atong pagpamatuod. Apan kung atong isulob ang bagong kinabuhi diha ni Kristo, mahimo kitang suga sa kalibutan. Ang challenge o hagit lamang mga kaigsuonan, karong mission karong bulana mao gayud ang mission emphasis month. Ato gayong buhaton kini. Una, iampo ang usa ka tawo nga wala pa makaila kang Kristo. Isulti sa usa ka higala ang imong mga testimonyo. Ipakita ang kinabuhi ni Kristo pinaagi sa imong pagbuhat o pagkinabuhi matag adlaw. Dili kinahanglan nga moadto sa laing nasod aron ka mahimong misyonaryo. Magsugod sa imong kaugalingong panimalay, eskwelahan, opisina, o barangay, o bisan pa diha sa imong simbahan. Mag-ampok kita. Ginoo, tabangi kami nga among salikway ang daan namong mga binuhatan na makapahimo namong dautan o mahimong babag diha sa among pagpadayon sa pagbuhat sa imong misyon. Gamhi o Dios ang mga katawhan niining nagapaminaw o nagalantaw sa mga social media. O hinaot Ginoo ang mga pulong, ang mga hamubong pulong nga nagpahinumdom kanamo. Amo untang tun-an, amo untang ikinabuhi, ug magmadasigon unta kami nga mahimong iwag diha sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi.
mahimong iwag diha usab sa ubang katawhan. O Dios, tabangi kami Ginoo sa among inadlaw nga pagkinabuhi sa pagpaningkamot. Tabangi usab ang mga katawhan nga nakasinati sa mga balatian, mga kamembrohan o Dios sa nagkalain-laing mga simbahan nga sakop sa UCCP, sa mga komunidad, ug bisan pa sa tibuok nga kalibutan o Dios. Gamhi usab ang nangulo namo ang mga katawhan from national to local ug hinaot Ginoo nga magapamuhat gayud kami sigon sa imong kasuguan, sigon sa imong kabubuton o kahimayaan o Dios. O Dios, kini ang among mga pag-ampot tungod sa ngalan ni Jesus. Amen.